Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Tungod kay di ko gustong maisturbo nga itong panagsulti. Importante gyud ay natong panagsultihan. Kung musabot ka lang, importante kayo. Wow. Pero, mga una ta. May nang busog ta nga magsulti ta. Aron mapasabot ko ikaw pag-ayo sa akong tuyo nimo. Seryoso ka gyud no? Yes, Nobi. Dol raman di ay dinhi ang simbahan sa among gipuy-an. Maglakaw na lang noon ko. Dang exercise. Uy, may tiyanggihan pag yun. Maayo hinuon. Mananaw ko mga utanon nga mahimo na akong maluto karong panihapon. Nindot sa diaining subdivision nga gipapuy-an ni Alma namo da. Muhapit noon ko sa tiyanggihan. Mananaw ko unsay utanon nga akong mapalit. Katong nilabang paingon sa tiyanggihan. Di ko may masayap. Inahan to ni Nubi. Siya lagi good. Di ko na kumudoon niya. Ako siya sundan. Aron masaylan ko. Hain magpuyo sila si Alma ug Nubi. Basta kuyogan ka sa imong dibuenas, di kinahanglang mangita ka. Imo ra gyud ding makitaan. Di lang ko mapakita niya. Pero, sundon ko gud siya. Asa siya pa ingon. Busog na ko. Moreng siksi ka. Gamay ram day kagkaon. Di ba ya? Nag-reserve lang ko. Aron kun magdungan mi kaon si Alma. Ganahan pa ko. Close na gikay mo ni Alma, no? Natural man tingali na. We both love each other. Pero, mas doon na pag-ilaw mi hinungdan. Other than loving each other. Fortune teller ka ba? No, but sort of a mind reader. Unsa? Sa imong itsura, the way you talk. Akong nabasa ang imong kay smart o ang imong sa pagkabuutan. Really? Yes. Maklaro sa imong pagkatao nga buutan kang anak. Og mo na hinungdan, nganong napugos ka sa pagpakigrelasyon ni Alma. Masakiton si Mama. May colon cancer. Oh. Hapit ko mabuang sa diyang nasairan ko sa kadako sa gasto sa chemo. Yan ang CT scan. Radiation. Murag, di ko na ko kaya. Og salamat na lang. Pagkasayod ni Alma sa sakit ni Mama, wa ko niya pasagdi. Iya kong kitabangan. Og kinsay gusto nga mamabdos ka. Sa sinugdan, naguol si Mama pagkasayod niya nga uyab na ko si Alma. Dili na kuno siya makakita sa iyang apo. Mamatay na lang kuno siya nga dili makahagwa sa iyang apo. Tungod gihapon sa imong inahan, magpabuntis ka. Abi nimo, believe na kay ko nimo. Og tungod niya na, gusto sab kong mutabang nimo. Imo kong tabangan? Pinaagi sa unsa? Nobi, ako mo'y mamahimo nimong sperm cell donor. Ikaw? Yes. Di ba, si Alma may mubayad sa donor? Bisag pila ko no. Basta maayo lang ang kondisyon sa akong pagmapdos, sa akong pagpanganak. Okay. Pwede kayo nga pangayuan og bayad si Alma og 5 million pesos.
5 million pesos? Hmm. Kadako di ay bayad. Unsaon man kunin mo sa pagtabang? Dawaton ako ang bayad. Pero, hilom ko kining ihatag nimo. Unsa? Yes. Unsaon man kunin mo sa pagtabang? Nagikasulti naman ni Alma si Dr. Medina. Natural nga ang doktor maugi mo dawat sa ibayad unya ni Alma. Ako nang gisabot si Dr. Medina. Imong gihangyo ang doktor nga ikay mo dawat sa bayad. Mhm. Unsaon na lang ang iyang mga kaimanan sa klinik? Dili na ni problema nimo, Nobi. Ang imo problema, maura gid ang pagsabot o pagdawat sa akong tabang. Habi nimo, karon pa ko magkasabot nga nung dili ko makahimo sa pagbalibad nimo. Ha? Nga naman eh. May balaanon ka sabdian kasing-kasing. Ronel to imong ano? Yes. Salamat kayo sa imo pag-unawa na sa akong mga problema. Abi nimo, dako na kog mahimo sa 5 million pesos. Mao di ay, nga dili ko makabalibad nimo. May bulawanon ka daing kasing-kasing. So, musugot ka na? Ha? Nga ako mo imong sperm cell donor? Buang nagitingali kung mo balibad ko. Dako na ning kahigayunan aron mahimo kong milyonarya. O ang mas lalim pa gyud nimo hunaw na Nobi. Nga dili lang kay basta sperm cell donor ko nimo. Unsa man di ay? Puslan man nga mga naka. Kinahanglang makatagamtam kag kalalim nga bation nga maghimog baby. Natural nga paagi paghimog baby. Unsa? Chukoy, tugan sa tinuod ha? Ha? Unsa may akong itug-ani mo, ma'am? Unsa man. Kamura may magsigig kuyog si boss nimo. Huwag yung ka makabantay nga doon na siya uyab. Sa kami pa'y nagsigig kuyog ni boss, ma'am. Wa man jud ko makabantay. Labi na jud karon nga, tagsa na lang ko makadrive sa iyang auto. Asamot nga, wa jud ko yung nasairan, ma'am. Uwa kay na matikdan sa imong boss? Uy, unsa man siya akong namatikdan, ma'am? Imposible manggod kaayo nga dili makabaton og uyab ang akong anak. Gwapo, professional, di auto. Pero wa gi uyab. Uy, murag di man hilig og check si boss, ma'am. Oy kay ngano? Unsa man dayang hilig, cats? Oh, alam mo, ma'am, kaning. Nagduda ka ni boss, ma'am? Chukoy, hoy. Oo. Ayaw bayag tug-ani ang imong boss sa ato rong panagsulti ha. Labi na gid sa akong gipangutanan nimo. Tingaling makaingon siya nga nangunay ra kog libak niya. Pero kinsa man gud dili magduda. Oh, ako, ma'am, no? Di jud ko magduda ni boss, ma'am. Nganong dili ka man magduda? Kaysa diyang nag-uban ming duha, ma'am. Na siya'y nakita nga babae nga gikaaway ko sa kalaki. Unya, iyang gipangunong auto. Unya, gidali niya duhol katong laki nga giaway sa babae. Aw, tigalig kaila niya ang maong babay. Adi, ma'am, oy. Nagmahay pa manggani siya kay midalig sa kayang babae sa mihunong ka jeep. Nagmahay gani siya nga wa jud mo pasalamat yang babae. Uy, mao ba? Oo. Tingali, wa pa lang jud makikita og chick si boss, ma'am, nga makapakurog siyang heart. Kung tinuod nga lalaki si Ronel, malipay yun ko. Hmm? Baya naman. Unsa, ma'am? Simba kog bayot ang akong anak. Simbo ko taon ka, ma'am. Oy, Ayaw baya gugtug-ani si Ronel sa akong duda ha? tutuod, no? Ha? Unsay tuod no? Kuan man ba, kanang nga naimong mamo ng heart sa kong boss ba? Unang, wa jud siya makauyab. Kaguol ko bayaan na, uy, tsukoy. Sa ato pa,
Wa gipuruhan nga makabaton kog apo. Aw, ako nalihat tagog apo ni mo, ma'am. Unsa? Ay, di ko eh. Ha? Uy, nga naman taon, mamoy. Bati na lang yun day kog naong day. Nga, di jud ka, nga ana jud ang reaksyon ni mo. Ay ganong ikaw may muhatag na kog apo nga doon na magyug ko'y anak nga lalaki. O niya, mangita si boss og laki ba? O laki sa aron iyang ikarelasyon. Ah, dili. Dili ko musugutan na Chukoy. Magrebuilde gyud ko. Unsa to mo? Magrebuilde ka? Oh! Ay na, sige na. Dili na lang ta maghiskot anak Chukoy. Ayaw gyud tug-ani si Ronel ning ato rong gipanagsultihan ha. Nakalitan ra ko. Ah, Masayop ka gani Chukoy. Palayason ta gyud ka dinhi. unta? Basta ayaw gyud tug-ani si Ronel sa akong duda. Ah, ayog ka bala ka, ma'am. Walay may bawo sa turong pasalutian. Promise na ako ni ma'am. Basta, ma'am. Ayaw yung kong putbula, ma'am, ha? Promise? Ay naman itong tiguang nga akong gisundan. Ang inahan ni Nubi. Kalit manawa. Tinhira magito siya. Last na ko nakita. Pero ano man din ni? Imposible sab. Unsa man, nakamutyag tagulilong katong tiguang nga. Oh, wakit. Bida, mura may anting-anting. Kalit lang nawa. Huwag ka to siya kakita na ko. Ay, naliban ko sa akong giagianda. May nalanggani kay may gitimanan ko nga kahoy. Akinak na, maugid ning kahoya. May e-bike. Musakay na lang ko kay gikapoy na kay kog tuyok-tuyok sa Tianggihanda. Igo na sad ning akong nakumpra. Nganong imo mo kong gitutukan? Are you kidding? Sa unsa? Sa imong gisulti. I'm serious. Seryoso ka? Seryoso ko. Usa ka tumboy ang mong gika-live-in. Dili sa makahatag imong anak. Mao gani hinungdan nga willing kay siyang mugasto og dako aron ka lang mamabdos. Og niya ko. Willing mo hatag nimo sa akong sperm cell. Og willing sa gumutabang nimo. Pero, ang gusto ni Alma, nga ipaagi sa injection, or whatever ang pagtanom mo sa imong sperm cell sa akong lawas. Di ka lang mutilaw sa kalalim nga bation sa usa ka lalaki og usa ka babae nga mag-sex. My God! Dili mabuhat ni Alma ang akong buhaton di animo. Aron ka mamabdos. Pero, dili ko makasa ni Alma? Dili sa ang akong gitanyag nimo. And besides, ay ko ina nga wa ka sa mangandoy nga unta lalaki na lang si Alma. Aron ma-enjoy mo ang kalalim sa inyong sex life. Ronel, Nobi ay kadlok. Sa gayon nga mamabdos ka na. Pinaagi sa atong pag-sex. Dili ko ikaw sa mukon. Moabroad ko. Dili ka na makakita na ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!